Maniud to day talin tanan. Bubaka. Sa mga baka. So guys, sa sabaw dahil baka dia. Lucky me. Baka nga flavor. Beef Hello flavor. guys! Hello palis! May klase! May klase agamang bazing gamay guys. So relax karong adlaw. Pero di as in totally relax kay magtuon man ni sila. Oh, basa. Basa naman ni sila karon guys. Basa na agi sa hangtong. Human na! Ha? Human! Human na og basa? Hindi pa oy, magkinahanglan og kanang nay kuan. Sige pagtuon kay mahasler og basa. Kabasa ka. Oh. Oh! Kabasa! Kamao na rin basa ng mga baby kimi-kimi. Oh. Dito guys. Nakabasa ko Ito, sa ay. pader. Nakabasa ko Pasukan mo? sa ay. Sa inner ko. Okay, very good. So, may ito tanin yung tanan, guys. Ingan man sa ibang ukin sa yung kamaubasa. Taga ang kwarta. Sa chocolate. Uy, sus, very good. Uy. Samot na mukhang luto. Samot na mo eat og daghang rice. Napi. Naisabaw na alam ni kadto ng sabaw, guys. May ito tanin jud aron nami asang mong sabaw. Dapat baka na adobo. Napoy corn beef nga salin ganihang buntag sidaan sa mga kuyas. Sidaan na mo ganihang pangbuntag ibawon sa mga kuyas karon para paniudto. Mga anta nito guys dia. Alam Matitin na niya ang kutsara. Kamay man niya ang kutsara. Ngayon pagka. Para ni mo kamatoy man kang bazi. Tapos may Ito ta guys, kalamis among sidaan lucky me. Hindi man may tamad. Ha? Ito pong kamay titingnan siya. Isa dito pangan. Ang kami. Kung sila telpon guys kay gamay ko no. Tiyaw. Hindi ay. Si Jitloy. Bawal na. Kung sila. Sabon. Kung may klase ag among anak baji guys. So tutad ko sa garden pa karon. Nagulat ta dito. Ug ako sugulan daw lang ako ko. Maniud to ta everyone. Anza guys to ana hinuk na dag among tundan. Tanawa isa ka bulig among tundan. Salamat ka Lord kay nakapahinog namin sa among tundan. Thank you ka Lord sa mga grasya. Labinas mazong panglawas sa tibok pamilya. Salamat ka Adjo. Everyday nga blessings nga mga nadawat guys. Thank you Lord. Uli ka lagi kami. Masun sa graman. Dala. Dala Mingha, katuan karon Mingha. Sige, mami ko. Lain na. Tingnan na mag-ibig. Tingnan. Tingnan naman ay kulugi rin guys. Ang tapa na. Tinod na. Ano din? Ilaw. Ngita na si Ano Jama. naman na magpaliod to guys. Kasi kimi-kimi, matuho na si Ja. Ito na tumis na ng amang kuan. Mahatan Ito ito na sa si Jama. among tambayan. Ano Mahatan na ito guys kay freshman ag hangin. Mahasagol ko sana. Kinsa. Lagi ko nag-aring. Hindi nag-miyak-miyak. Meow! Meow! Kami ha, kuan makaroon yung man mo paliod to eh. Kapag soda na dahil no. Hindi. Ang dali ang nahilog ang saging guys. Oh, ako Meow! Wala nahilog. Wala ka pang patutulikod mo. Ano? Ano to? Ang mga kuya, tuman sa school. Dali. Kaanta guys kay ano pa energy. Yan pag among trabaho na to sa among garden, mazo na lang makalibre mga gulay-gulay. Hindi ta mamalit og gulay kay mahal ka sa mga utanon. Mazo man to makalibre tagatang utanan guys, makalibre to tas. Bakuan nita, Magastoon. magtrabaho ti Alta. Trabaho dita. Katrabaho. Si mama, si papa, ako nanabaho og big girl na ka. Ang kaya na nimo imong panatos school. Karon kay baby pa man. Takdira man ang klase, kinahanglan dyan na magbantay. Ato na po. Napoy mga buhi na mo. Dato na po Kuya King King Focus na Sunod dyan, na po. yeah. Dato na po dila Kuya King. Tsaka uban na sila Kuya King King na ka. Yes. Ang kamot ra dyan ang mabuhi ta ng kalibutan na. Balagi ta sa pian, importante. Buhi ta, malutag pang lawas. So, marami dyan na yung pinaka-the best nga regalo nga tang nadawat gikan sa Ginoo kanang tagatag matong panglawas always. Dili importante kay mga sobra. Hindi na tamada. Nakitang tanan lumalabay ra man tanan ng kalibutan na. Wala nga.
Always happy ra jud. Yes no, o di na tatagda ng mga nega nga kuan kanang kuan sa kinabuhi. Ako focus ako sa akong mga anak. Focus ko sa akong pamilya. Ayaw Mulay ang kuan, mulay ang number one rule as a mother. Yung ano, Amo ko'y anak. So, kinahanglan din nga mo fight jud ko para sa mga anak. Di sa laing tao. Fight ko para sa mga anak. Agay. Wala dyan na guys. Think positive ra jud. Pader no? Kapader. Para asa ka nga mo fight. Para asa mo pag-fight. Kumbay ka para pamilya. Oh, good. Bati para di bejaan sa inahan. Kumbate ka ron ibidaan sa inahan. Kuya, was kim-kim guys. Oy. Hala, kim. Always fun jud kim no? Always thankful. Ugon sa mga naabot. Mga ako guys. Always gusto ko mapasalamatan sa mga person nga itabang namo nga wa mi nila pasagde sa una agamong bay nga dagto nga kuan Kamatiting. matatang kimi-kimi daghang wakwak mang lili nakalabot-lot ng karon salamat sa kudak kas Ginoo maglabi na nila sa Lalo ba atin jay wakwak dato ma? napahalang na namo so Manalo ba jay wakwak dato kantay na kami kuya thankful ka sa kuya kuda na guys. guys nga mga nadawat Manalo na ba siya jay wakwak dato puti pa kami kuya kinkin dagay mi. Amo kalabala ka kay manobra naghamang grasya, hatag na ta. Yan sa matang grasya guys kay sakto-sakto raman sa ta mga kinahanglan na lisod pod. Mga tag sa itong taong tabanganan. Kung nag-isa dyan dawa kapalit, may tayong tabangan. Kung ka nang naidagan na mga taong naghawal ng kwarta, di na ang tabangan. Katong nag-isa, ito nga kapalit ng bugas, muna yung tangay tabangan. Puhon. Mama, Ano na yes no. Trabaho ko di ba na yung matabangan. mama, na sa una ba? Bata pa mi, ma, Bata pa makanto dun. sa una. Mantahay na yung wakwak ng nagtaklig nga na. Wakwak na kakilid. Oh. Ah, saan tama na guys, Diyan, wakwak na kami kakilid. kuya Magpunong Kinkin. iskim-kimi. Kami kuya kinkin ag ako, og si kuya gal. Diyan kantahay. Talay ko ug kalit. Balang-balang mi pagkirat. Mojud. Ano ba lang? Oh. Tagalog ng balang-balang. Ngana ko. Tikit-tikit. Ngana ko ma. Ngana. Wala. Burnout? Wala ba burnout? Ngana ko. Ngana mi. Hindi mas nakaan, uy, kaya ato tas garden na guman, kaya magdatas imong notebook, kaya ito ta magtuon. Hangga na letters. Sounds. Oo, wala naman klase. Hapdir kay a girl pang palis, ag boy mo'y pang buntag. So, gitunga sila guys, kaya rong mapukusan ko na silang teacher ang mga chikiting o tudlo. Di manggod ma. Monay ma. Agong laki manggod ma. Garaon manggod. Mga wasan baji. Ba, mga way. Labi yung kimi-kimi. Ako Ang na, labang ni mama. Agong laki. Di na pakwanon. School jud og tarong na, ha? Sabot ka. School jud og tarong bibi ko. Kamo ni kuya, kamo tulo. School jud mo parang para sa ikaw maon, ha? Manapit anak ko Sabot ka? silalim. Manapit anak ko Hindi ni silalim. ano na nag-ipos mga bata guys, eskwela jud. Manapit anak ko silalim ma. Hindi ang last week ang isa. Ikan mo kuma. Hindi. Pakaon man kong lalim. Pakaon kong lalim. Wow. Ito guys. Isa ka Sa bulig. mag-COVID ka na, may nagkakan dyan. Isa ka bulig, uy. Isa ka bulig nga tundan. Okay, mi Hindi ko. Hindi ka. Ano na naman? Ha? Ada ni nang lungi na hinog da jud arang na jud ni jang arang na ni jang lutungan guys. Lutungan ka adjo. Manta, saging kimi banana day. Inom naman daghang water kimi. Ko. Ha? Tuwi rin nga. Manta. Ito tapos mga iring mo guys. Panggaan na itong mga buhion ay. Ha? Bila ka? Saging.
Kakagay? Lami askon kimi-kimi. Oy, hindi water. Water. Nakuda naman. Tiwasak, gamay na naman ah. Iko. Iko, may sabaw. Paitik sabaw. Ay, pait. Tiaw. Sige, nalabian is kuan. Nalabian sa palami. Napait na noon. Daming nanay ug saging. Tanaw guys, grabing nagkaa Kadzo. Salamat Kadzo Mother Earth. Ha, magkakaon na pud mig saging nani nga. Amang dumugon. Nga ni saging nga guys, baganahan ko dumugon. So ang buhaton na ni siyang pahinugon kay aron ako madumog. So dami sa mga mini garden guys na parang labong nga Kadzo galukbati. So kadaghan na sa harvest diha guys. Daghan dali sa mulabong, no. Yuyo basin mo kuan si Yuyo kuan gab kanang utanon. Dala pag amang palidya de guys. Na pud may ma-harvest pohon, class Ginoo. Yeah. Palidya is real, yeah guys. Tanang mga tonganan. Namuwak na siya. Salamat ka Lord. Oy, mataga ka na. Sorry mi dari sa amang kamutihan. Agmang ka di bibi. Kimi. Ayo na Kimi. Sorry, may daris papagabra sa amang kamutihan, guys. Itong bakbukan pa dir. Ha? Bantukan, di man di hinuun ko na ako. Ano, bantukan. Muraabi ko bakbukan nato. Dapat ko ang guna. Hinlo na kajugid sa hang. Kung natunyo, isang kay dinanan. Budik-budik! So, budik-budik day. Bujik-bujik-jik! Lagaway na naman imong tuwa, dik. Nagdilaman, dik, kay agpurma. Nagsibujik-bujik. Agpurma, Garaan ka, Adzo. Nansa naman na? Nag-swimming-swimming na ka diha. Ala. Yung uwan man dari dasang adlaw, guys, mo na tubig dari. Pero atong pa siya naglubog dito sa mga. Aman. Nagdilaman, dik. Okay, mahimuan na ka natag imong kuan. Bye-bye. So, nanirak na rin among bulang huy, guys na. Lah. Uy, salamat sa Ginoo dahil nabi bulang huy. Mabagong turok. Yeah? Uy, thank you, Lord. Ang una namang gita ng to ara. Tadto to, Motog among unang gita ng mga bulang huy. Sa karon, di ana pa dari. So, nanirak na. Salamat ka, Lord. Anay kami nga mga tanom. Alam ya ka tanawon ba? Ngani nga buhi na gatang tanam guys. Dari kayo yo. Wow, sagingan ni yo to. Na isang sagingan diha. Sus niyo tabangan. Darata dari lata dali. Kanas berik-dik dia. Naturata. Baba ko di mo. Garaon mo batang baji. Garaon dali kimi. Dali. Lab-lab ni mama ang bibi. Kimi ni. Mo chuk. Supain. Sa bed. Wala gyud sa dali kuan. Hani. Gani. Ang Quranan no. Bitaw. Di man to dari no. Tong isa banga ka tong dako. Basin yung Quran na tong yuyo. Minsan yung Quranan. Ano guys, lami kazo dari tambajan. Arang kazo kakuan, ma-relaxing kazo ag lugar. No? Lami kazo siya. Darna! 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 Garaon, si Kimi-Kimi. Si Darna! Ito na ta kay arang may mauhan. Balik ba ko? Balik ba ko sa ibabaw? Asa? Ayaw. Ayaw ka sa kadari. Musaka manggad sa dari guys. Dana, uy! So, kaya sa maahagbang ka. Ato ko yung papagiso. Darna!